Gitanglo ni Jesus ang kahoy nga higera. Mateo Kapitulo 21, 18-22. Iyan ang pagkabantag, sa pagbalik ni Jesus sa syudad sa Jerusalem gigutom siya. Anya, may nakita siyang kahoy nga higera sa daplan sa dalan. Bu sa gidu o niya kini, apan wala siya'y nakita nga bunga kondili mga dahon lang. Anya, giingnan niya ang kahoy, sukad karon dili ka nagayud makapamunga. Ug diha-diha nalaya ang higera. Sa dihang nakita kini sa iyang mga sumusunod na tingala kaayo sila. Mingon sila, nganong kalit nga nalaya ang higera. Mitubag si Jesus kanila, ang tinuod, kon may pagtuo kamo ug dili magduha-duha, maaymo usab ninyo ang gibuhat ko sa kahoy nga higera. Ug dili lang kana kon dili makamando usab kamo bisan nining bukid, balhin ngadto sa dagat, ug maitabaw kana. Ang bisan ansa nga inyong pangayoon pinaagi sa inyong pag-ampo madawat gayud ninyo, kon multo o kamo.